Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon din, no, mag-upload na sa taog laing drama sa mga asoy ni Kuya Goliath, no? Karong si Manahona. Miss Yumi, ang title aning dramaha, mga ka-DJ. Inaot nga, malingaw man ang dramaha, no? O karon di ta maglangan. Ay, naunsa naman ni. Magit musigang akong giandam ng mga kahoy. Ay, kakusog sa hangin. Hala, samot na gid ko ini pa. Hi, Mayumi! Hala! Oh. Ay, sus mo, di ang di na ko mapasigan ng kahoy. Siyempre, kay dago na ako ang hangin. Ay, Lucy, husto na! Nag-struggle na Ang laing mga asoy ni Kuya Goliath karong si Manahona. Miss Yumi. mo pasiga, ana. Sigurado ka, Rita? Oh, good! Okay, salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa pagpaminaw sa mga asoy ni Kuya Goliath. Kung dili niya gamiton aron makatabang Miss Yumi, sa imong sitwasyon. daghang kayong salamat sa inyong pagkananayong pagpaminaw. Abi ninyo? Parehasap siya nato. Wa siya'y katog. She's so excited sa atong trip to the city of Ma. Oy, ako sab! Labaw na ko, Rita. Unsay mahitabo na to, Rita? Unsa itong kapalaran sa syudad, ha? Unsay imong vibe? Akong nakita nga, nindot na kapalaran sa syudad. Makahuman kita sa atong pagtuon sa college o mamahimong professionals in our respective fields. Really? Really? Wow! Wow na wow! Exciting! Unya, unsa may imong nakita sa atong future, ha, Rita? Ako? Mahimo kong abogada. Hala, wow! Ako, Rita. Mahimo ba kong businesswoman o makabaton o kaugalingon ako negosyo? Yes, that's right. Mamahimo kang successful businesswoman. Yes! Daan pa dyan ko! Yay! What about me? Mahimo ba kong model or fashion designer? You got it right. Oh, I love it. Unya ako, Rita. Will I become a housewife or a loving mother? Sana, ha? Na-feel ni mo? Nakita ba ni mo sa itong future, ha, Rita? Siguro? Ha? Kasi siguro. Di ka sigurado. Posibleng may tabo, Mayumi. Don't worry. Mayumi, sad, uy. Think positive, good. Ikaw rin ba din hinato ang ganahan o simple nga kinabuhi. So, may tabog yun ang ganahan ni mo. Kung imong i-manifest karon pa lang. Mao, right. Claim it, girl. O ato na nga ihonghong o pangayoon sa universe, BFF Mayumi. Sige. So, man, let's go! Ato na sugda ng atong ritual. Uwan, hangin, kalayo o yuta. Ihatag ang among gipangayo. Uwan, hangin, kalayo o yuta. Matuman ang among pangandoy. Matuman! Amihanan! Habagatan! Sidlakan! O kasagpan! Among mga pangandoy matuman! Janers! Palayo mo sa nagbagaan kayo. Distansya mo! Dali. Pagtawag mong janitor, magpaunin kayo. Dali! Sir! Irok, sir! Nawata, irok ba? Irok ba? Irok! Unsay nahitabo ni? Ngano ni? Kuwan, ma'am. Kuwan, kining... Miss Yumi. Kapila naman kumuingon ninyong Miss Yumi ang itawag na ko. Miss Yumi, sorry.
We were just having a group experiment. And what kind of experiment? Making fire using a magnifying glass and the sand. Kunya, morning nito po. Okay na, sir. Salamat, Tisur. Okay, sir. O kinsa? Kinsang grupo ha ang nagpa-aggravate ining kayo ha? Miss Yumi, okay naman. Na out of control lang ang kayo. But it's nothing... So this is nothing. What if nasulok ang tibok school? You should have been more careful. Pero tubaga lagi ko. Kinsa grupo ha ang responsable nga naingon ini ang result sa experiment, ha? Kinsa! Sila, Miss Yumi. Erin, Jean, Yumi? honey, to my office. What? Now! I know you did something wrong. Kinsa? Kinsa din yung tulo ang nagbinuang, ha? Kuan, Miss Yumi. I'm pretty sure that you cheated. Miss Yumi, one taon mi nag-cheat. Impossible! Tinuod lagi na, Miss Yumi. Wa mi laing gigamit. Dahon. I swear. Og naginabayay pa mong tulo, ha? Pero kinsa bagid ninyo ang nanguo, ha? Si Rin o si Honey? Or si Jean? Di gid mo mutugan, ha? Sige, ingon ani na lang. Akong hatagan og high grade kung si kinsa man ang mutukan sa tinuod. Miss Yumi, give me my bow. Nganong naingon ato ang result sa among experiment. Kung wag ka mahibaw, ikaw, Erin, for sure nahibaw kung unsa kinahitabo unsa, no? Tugan na sa tinuod. Miss Yumi, una, di ba, bad man na mo-accuse og usa ka tawo labi wa kay basis, why evidence? I agree. Correct ka dyan, BFF. Dahon. Mas worse kung wa mo'y respeto. Bakakon og mangingilad mong tulo. I want to talk to your parents in 2 weeks. Or else, suspended mong tulo. Nakasabot? Hala, unsa o naman lang ni nato. Patayo ko sa kong mami inida. Kapag upan na ako diri pero na office na ko. Ako? I don't worry. I'm sure mo support na kong akong mami. Bitaw. Ang ako pong mamu, masupport reto na ako. Unya, usap pa. Ngano mahadlok man ta? Ngawam ta gibuhat nga daotan. Dahon. Wala ta makasa. And I doubt available ang akong mamu tomorrow. Pero Jean, ngayon di naman lang ka mo admit nga you did something. What? Me? I'm not accusing you, pero I'm sure there's something. Walang dyan kay bawon sa. What? Jean, nag-cheat ka? Ay, I thought pa may nga mahimo na tang good friends. Abi ni mo, Jean, if you're really cheated, then dili na ko ganahan nga mo appeal sa inyong group. Honey, BFF, dahon. Naon sa mga taong ka, oy? Come on, I'm not a cheater. Wag gani ko kay gion sa tinako nga naingon ato man to. Nikalitang og sila o din nidako ang kayo. Dahon. What? See? My hunch was right. You just spilled it. Oh no. Jean, so may gibuhat jud ay ka. Wait, let me explain. Ang naitabo man God, before the experiment, naguna-una lang ko nga unta, makahimo dayon ta og fire. Pero I didn't know nga ni kayo dayon immediately. Pero promise, wa ko kahibaw gion sa tunako. Basta, mura siya magic. Oh, magic? Jean, may magic ka? Huh? Oh, well, I know a way to prove it. unsa man? Ato this classroom, may kay timpamuhi na. Let's go, quick! Uy, unsa ba itong buhaton din Mag-set na sa taog fire? No, ma-office na sa taan ni.
Karon nga kita rang tulo diri sa classroom. Let's test your magic gene. Ha? Sure ka ini, BFF? 100%! Atong i-prove kung unsa ka tinuod nga may magic ka. Look, naay trash bin nga full of papers nga atong gamit sa klase. Kita ka na? Oh, ito ko kay di magkubuta. Asa may buhato ni Jen, ana? Well, irang buhato ng iyang gibuhat kanina sa experiment to see if may magic yun siya. Kaya og musika ng mga papel nga wa siya laing gibuhat kundi ang paggamit ng siyang mind, then I will believe him. Oh, him, dude? Him? Dangon. Pero, are you really sure about this, BFF? Yes, lagi. Maong sige na. Buhatan ang imong gibuhat nga pag-una-una ganina nga mukha yung mga papers nga naining trash can. Anya, naamoy tubig. H2O. Naamoy tubig diha nga nagka-ready in case of fire? Yes. Napa ko na biling tubig sa akong tumbler. Akong kuhaon. Okay, sige na. Ready ng tubig. Okay. Ready na. Okay, good. Sige, Jen, sige din na. Sige na, dayon pag-concentrate na diha. Okay. Ngano ka, oy? Ngano nag-beautiful eyes maninoon ka diha, oy? Ako mo ingon nga mag-beautiful eyes ka, ha? Gamitan imong utok ang concentrate. Dawon. Wa man ko mag-beautiful eyes, God. Ingon inijig ko basta mag-concentrate. Aw, sige na. Ay! Oh, yala! Oh my God! Tinuod yun di ay! Jen, you're amazing! Dawon! It's not magic, Jean. Doon na kay power. Power? Ako powerful? How did you know? Gusto lang. I just guess it. Nga may power ka. Really? Really? Are you saying nga may powers ka? Ha, Erin? Kind of. Yeah. You know, murag tsamba kay usahay. Una pa i-announce ni ma'am nga may test, ha? Nahibaw na kong daan. Oh, really? Yep. Usay sa gani, kung may mangutanan ako. Di pa sila kapangutana. Nahibaw na ko nga mangutana sila. What? Oh, sige ko no. Akong i-try imong powers. Maguna-una ko og name. O niya, i-guess kung kinsa nga akong gihuna-huna. Game? Game! Okay. Si Jego. Ay inyo silingan. Mo imong crush. Wow! Jago Castro! You're good! You're good! Ang kagwapo yun! Kagwapo yun! One more. Ako na said. Tag-ana nga kung huna-hunaon, ha? Okay, sige. You think nga weird me, pero ganahan ka magka-power sad parehas namo. Wow! Ka-amazing! Amazing! Nadyo kay power to read our minds. Wait sa. BFF, honey. Basta may powers ka. Walang kakahibaw og unsa. Ako? My powers? Dahon! Oh? No way. May powers, way. May powers. May pag imong i-try. Maybe you do. Bitaw ni. Abi ni mo, may na-feel ko. Kana. Really, Erin? Okay, sige. May ano niya parehas ang tulo. Pero, hindi ko ilain na ibawan, uy. I-try ka nga mo concentrate ka. Paras ni Jean ba? Then, let's see what happens. Come on. Try it, BFF. Dahon. Okay, sige.
O, si? Oh, di ba? Wala na hitabo? Unsay wa? Tanaw ang palibot. Oh, nangawa ang mga gamit din sa atong classroom. Halang, tuod. May power of invisibility ka, honey. Excuse me, girls. I think that's not it. Look up. Oo. Tuwara nga itong mga tables and chairs. Tinawa. Oh, dahom. So it's not power of invisibility. Kundi telekinetic power. Bongga. Wow. Oh, wow. Pero uwa ko kay ba kung giunsan anako. Ikaw, Erin, naibaw ka? Oh, I think that's not the question here, girl. Ang pangutana, kung ansaon ni mo pagpabalik ang mga butang ng lupa. Correct. Hala, hatuod no? Hala, saan man ako? Help me, please, Jean. Ako ay sorry. I can't do that. Pasin, masunog hinuon na. Ako sad, di na kaya sa kong powers. Ay, girls, wait. Ha? Ano man? Shh, paayit. I can sense nga may padong din sa atong classroom. What? Kitsa man ang padong BFF. Si Miss Yummy! What? Patay! Unsa man ni naturon? Hain maning mga bata. Kanina pa kong pinangita og nangutana sa ubang mga estudyante pero wa ko nun sila mahibaw og hain sa Erin. Honey og Jean. Pantay lang gid mo na akong mga bata mo. Oh. Niyan ako tungod sa ilang room. Akong tan-awon ko ni abagid sila dinhi. Pakalitan ko kapli. Oh. Way tao sa ilang classroom. Wag yun ay dinhi. Nakapamauli na siguro ning mga bata. Mabalik na lang ko sa kong office. Makalakot. Yes! Nilakaw na si Miss Yumi. Wata niya magkiti. Wow, honey, amazing! Amazing! How did you do this, BFF? Nahimo ni mo ang pagpa-float na mo ni Erin in the air. I don't know. Basta kini-concentrate ako. Unya, ang saan maninimo ron pagpapanaog na tong tulo? I don't know. La, Huh? I don't know ka, John. Then concentrate og balik. Aron makanaog balik sa ubos, no? Dawam! Faster! Okay. Wait. Yay! Oh, we safely landed! amazing naman powers, honey! Thank you. Og may powers na ang tulo? Ang dala? Amazing! Pero, girls, let's keep this as a secret, ha? Of course! Sa ko ganahan nga tawag doon nilang weirdos, no? Pero kaniyot lang, nga ba mo mag-wonder kung asa na to na ko ang atong mga powers? Ala, Huwag nga nang nag-abot siya tang tulo? Nag-wonder. Well, di ba? There's a saying that goes, birds of the same feather flock together. Maybe na-attract up towards each other. Na-wonder ko. May point ka. Pero, I think, nakuha ni nato sa atong parents. Would you agree? Correct. Sakto gid ko sa akong vibes ining tulo. Based ining ilang school records, mga anak yun ay sila sa mga traidor na kung hikala nga sila si Esmeraldo, Lucia ug Rita, mga traidor. Pero sige lang, kay kaalyado nako ang amihanan, habagatan, silangan ug kasadpan. Ug pinaagi sa pabor nga ihatag nako sa universo
maangkon ko ang dugay ko ng gikahinamang panimaos. Ug akong siguroon nga sa sunod na tong panagkita, dili na ko mo pauling luhan. Oy, girls, okay ra? Sure nga, okay ra nga ni-attend ko ining party? And why not? This is our victory party sa tanang department sa atong university. Bitaw, so, be confident, Mayumi. Besides, you look pretty today. You'll never know, hindi mo ma-meet ang imong Prince Charming karong kabiuna. Hi, Mayumi. Palipak ko. Girls, ato ka dito, Biyano na natin si Pretty Mayumi na. Sure. Bye, Mayumi. Bye, Enjoy. Bye. Karon niya, nag-inusara ka na lang. May I have this dance? Ako? Are you sure? Of course. Kinsa pa man nga naman. Dili ka? Of course, gusto ka ayaw. Ganina pagkanit ko nga ganahang sayaw. Dali, sayaw na ta. Wait! Hinahinay lang. Maslide ka. I'm okay. Sige, sayaw pa. Hala! Kaumaw. Ngano imo magipasagdan nga matagak ang among amiga, ha? Bitaw, imo siya ipakawawan. Unsaon man. Nga, nagdanghag man siya. Di natagak noon. So, di na ako sala. Pero, wala kay labutan na. Nahimo na ako ang inyong gusto. Be, angat na nasabutan. Asa ng bayad ako? Oy. Now, kini mo kwarta, oy. O, dira, Ilara di kong kisabutan. Mga traitor sila. Mga traitor. Dili ko malimot atong adlaw. Diin ilak kong gipakauwawan. Nagkasinabot silang tulo aron ko mauwawan sa kadaghanan. Magbayad mo na ako. Andama ang inyong mga kaugalingon. Bayad mo na kung tanan. Magbayad mo! Honey, I received an invitation sa inyong school. Gipatawag ming mga ginikanan. Unsa mo gid nahitabo, anak? Kuan mi, napalpak mis among experiment niya. Nasakpan mis among principal. Unya, was it your fault? No, mami, uy. Nadamay rami sa ako ang ka-groupmates. So, whose fault is it? Ang tinuod mamu. Kuan, kining nahwa. Nga nung nagkanga-kanga man ka, ha? Ha, Jean? Sulti sa tinuod. Ang tinuod. Ako ang nakamugna sa kayo. What? Ikaw ang nakaingon sa sunog? Mamu, hear me out. It was an experiment. Nga it felt like doon ako'y magic. Unsa? Yes, Mamu. Naguna-una rad ko nga makahimo din mi og fire. Then boom! Ni kayo kalit. And it got out of control. Jean? Magic? Yes, Ma. What are you saying? It's the 21st century. Unya mo tuo ka ni anong magic? You're avoiding it, Ma. I know. Bisa nag-lawyer ka. It's obvious man nga you're lying. What? And I'm sure, doon na kayo naipawan-bahin ining akong power. Okay.
I admit, tinuod nga may power ko. O siguro, maokin ang imong napanunod. Pero it's been a long time, Aaron. Wa na ko makagamit sa akong powers sud sa dugay nga panahon. Pero, nga naman ma, what a waste. Anak, delikado ang my powers. Ang tinuod, naka-decide mi sa akong mga friends to stop using them a long time ago. Kay lagi, nahadlok mi nga ma-attempt to use and abuse our powers. Musamot nga malain ang tanaw namo sa mga tao dinhi sa syudad, sa parehas na mong gikan sa probinsya. Ma, and so we decided to live normally, and I did. Pero anak, wa mahibaw ni ining imong papa. It's a secret. And by the way, ang imong mga classmates, kumusta sila? Ma, they're good people. Og ni-promise mi nga, wa mi buhatong dautan. Bisan pa na-discover na mo nga doon na may powers. Unsa? Ang imong groupmates? Doon na say powers? Yes, me. Oh, is this just a coincidence? Gusto ko makaila ang imuhang mga friends and their parents, okay? Okay, me. Oh, sige na, pahuway na. Kay may meeting patang atinan ugma. Good night, anak. Good night, Mommy. Kidding, sir. Excuse me. May meeting me with the principal at 10 a.m. Yes, sir. Ma'am. No. Pero, migaws pa kadiyot si Miss Yumi. What? Yumi. Did you know nga I canceled one of my appointments today just to be in this meeting? Pero di siguro maayo nga kanabitawong papaabuton mi niya, no? Sorry, ma'am. Mamu, kaling magpaabot lang gud kadali. Oh, no. Dili mahimo, Jean. You know nga busy ang beauty ng imong mamo. Pero may instruction man nga gibilin siya, ma'am. O kung siya mala? Nga ako ang kanang padilsi ko mo sa quadrangle doon sa flagpole. Mau ba? Oh, okay, let's go, Jean. Tanawa ra gud, honey. Basta na kayong imong likod, oh. Bebe, talikod, be. Kaya akong trapuhan. Mommy, it's okay. No, it's not okay. Dali na. Mauni among quadrangle, mamu. Dawon. Yahay man ang flagpole. Is me? Ikaw ni? Lucia? Is it really you? It's me! It's been years! How are you? Ikaw ang kumusta? Uy, kagwapa na good nimo. Ay, sus! Ikaw diha may gwapa og sexy pa. I miss you. Mami, kailan ay mo sa mamo ni Jean? Bitaw, mamu. Of course! Kaila kayo, eh? We are best friends! Wala! Ninang ni mo si Ismi. So, bless. And kiss, honey. Come on. What? Bless ko, Ninang. Is she your daughter? Kagwapa? Of course. Liwat sa inahan. Jean! Bless po sa imong tita. Ang dawon. Bless ko dito. Kaluyan ka sa Diyos. Erin, are you sure nga anhilin niya ang meeting? Yes, Ma. Mama ni akong vibes good. And look, nanang akong mga friends, oh. Hi, Jean. Hi, honey. Hi, Erin. Hi, Erin. Oh, no. Is this for real? Lucy?
Esme? Rita? Is that you? Ma? Managkaila mo? Yes, anak. Lucy! Esme! Best friends! Ay! Kumusta naman ka, oy? Ani, abogado na. Ikaw? Wala, no, Tuan, I'm a fashion designer. Ako sad, businesswoman. Wow! Natinood kinahing akong vibes ninyo, kuno. Oh my God! What's happening? You look so beautiful! Thank you. Oh, Erin, kiss your titas. Hello, tita. Mwah. Hala, uy. We're all together again. I miss you, BFF. We miss you too. Uy, now that I am a businesswoman, baligyaan ta mo sa akong mga produkto, ha? Unya, magpa-cater mo. May events or anything. Ako ang punta ka, ha ba? Sure, tuara ang mga traidor na kong mga fake friends ay. Happy pa kaayo. Makalagot kay sila. Makalagot! Merisi ninyo. Muna'y angay ninyo. Mga ma'am. Ayaw na magsud kay wa pa din si Miss Yumi. We don't care. Lala mo ang sulod. Sulod! Oh, hay, magyuti ay ang inyong principal, ha? Bitaw, ganiha raman ming pinaabot. Naabta na lang mig uwan dito sa quadrangle. Pero wag siya mapakita. What's her deal, ha, sir? Kuan man pala, may gawas ka kaniyot gud. Pero kamukul. Nisod naman gud mo. Aw, paabutan lang din eh. Sige. Hana, malingkot na ninyo, oy. Ay, pastilan. Ka-unpredictable ba sa panahon, oy? Uy, pwede yung inita ganid na niya sa kalit lamang gauhan? Maokid. Odd. Kids, doon na po mo extra clothes sa inyong lockers? Oh, bitaw. You better change, oy, basin o magkasakit mo. Basin mo abot na niya si Miss Yumi, tita. Time pa. Miss Yumi? Bago na din yung principal? Dili na din si Mrs. Garcia? Yes, tita. Nalamig bagong principal. 1 month pa lang, 1 month. O, na siya paingon din, hima. Ha? I'm here. Mayumi? Mayumi? Correction. You? Correction, please. I am Miss Maria Mayome Milagrosa and Miss Yumi for short. Ala. Since when did you become Miss Yumi? Mayumi? Nga naman di ay. May problema ba? Wa man. Na-surprised lang mi. Nabaguan mi sa imuhang pangan. Halos, wala gani mi nakailan ni mo, Lahi nang imo nga sinulubalog ang imong kuan, liho. Kay nagbago namang gidbitaw ko. Dili na ako ang kaning Mayumi nga tanga. Hinhin, buutan. Kada tungod kay nakatun ako sa akong mga sayop. Nahibaw na ko karon unsaon pag ila-ila og pagkilatis og tao, ilabi na sa mga tao nga ang batasan dili gyud tao. And most importantly, ako na ang principal ning maong school and I hold the power. With that said, may problema ang inyong mga anak. Ug mo na atong i-discuss karon. Naan sa naka-meeting sa tong parents karon with Miss Yumi? Erin? Okay vibes di ha? Dawa. What lagi? Naglisod man kukuha og vibes, oy. Even earlier.
Marapag doon ni Black sa kong reception. Apa? Sige lang. Don't give up. Try again. Bitaw, BFF. Concentrate. Damon. Okay. Cute eh. Mao ba? I hope they're okay. Mangingilad, bakakon, ug bastos. Mauna ang inyong mga anak. Mayumi, katiyot lang. Miss Yumi. Wa ko makiksikara ninyo din eh. Ako ning trabaho. Okay, fine. Miss Yumi. Murag, harsh ramasad kayong mga po nga imong gigamit para sa among mga anak. Basig, di na nimo kayang i-prove. Kana, ingon gid anak mo tubag si Erin. Parihas nimo. Mutubag lang na og mga tarungan ang akong anak. If she's being wrongly accused. Wa ko magtumutubok. I'm not making baseless accusations kay magkagrupo ng inyong mga anak ug sila mo'y hinungdan nganong nagkagubot. Pero nanumpa ang akong anak nga wa siya mangilad. Ay, kanimo Lucia. Base nakalimot ka nga maayo kaayo ko nga pagka-principal ug nasuhito ko sa pag-ila sa abilidad sa matag estudyante dinhi sa akong eskwelahan. Ug labaw nang wa ko malibot sa powers natong upat hangtod karon. Bisan moderno na ang panahon. Kung ang atong mga gahom ug abilidad ang imong ipasabot, makalaom ka Mayumi. Miss Yumi, nga wa na namo gamita ang among powers for how many years? Unya kundili ang imong anak mo ay nagkamit og powers. Kinsa man daing anak ang may powers nga makamugna og kayo, ha? Oy. Anong tanaw man ka na ko? Don't tell me. Nga akong Jean maoy imong pasanginlan nga maoy nagpasiyog da sa kalayo nga misilaob. O kinsa pa man di ay, ha? Ug asa ba day maliwat ang imong anak? Ngadto siyang inahan? Oy, excuse me, ha? Parehas nila ni Rita ug Lucy. It's been years and years and years and years and years. So kad ko migamit sa akong powers, no? I've stopped a long time ago, so imposible Bakakon! nga. Bakakon ka! Mga bakakon mong tanan, traidor, bastos! Maunang naingon ni anang inyong mga anak tungod rasad sa inyong batasan. Time para good. Unsa may real issue din eh. Ang sayop sa among mga anak silang experiment? O nga itong kagahapon? Bitaw. Naglibog na ko, ha? Unsa magibuot nimong i-address ni ining sitwasyon na? Ha? True. Maragdaghan kayo kaganang angay isulti pero wa mi makasabot. O sa bagay problema, ha? Nga Yumi? Ay, Mrs. Yumi? Kamong mga ginikanan ang problema. Naguba ang akong kinabuhi tungod ninyo. Ug maong naingon ini ko karon tungod ra pud ninyo. Ug nabati ang kinaiya sa inyong mga anak tungod ninyo. Wait! Makalibog ka. One moment. Ang among mga anak ang imong iskutan, di ba? Unya kami nasad. Unsa man giwan? Habi nimo, kung may kasuko ka namo, ayaw iangin ang among mga anak. Mao gyud. And if you don't have solid evidence, ayaw i-judge o akusahi ang among mga anak. O kami nga ilang ginikanan. May pahihunungon taning atong meeting nga. Oh, maong yun. Sakli. Ha? Sakli. We're just wasting our time. And once again, stop involving our children. Remember, Miss Yumi, that in any court, why gisilutan hangtod nga mapamatod-an nga siya guilty. Ha? Mga isog mo ba? Fine. Mapildi tuod ko. Kung ikaso, pero wa pa mahuman ang gubat. Mao pala'y pagsugod, timan ina ninyo. And in my court, I'll make sure manubag ang mga sadan. Maningil ko sa mga utangan. Let's go. Let's go. Mga animal, mga way batasan. Oh, kipundakan pa kong pultahan. O sa to iyang ingon? Maningil siya sa mga utangan?
Unsa may iyang paninglon? Do we owe her something? Abi ninyo, nibati na kong kadlok para sa atong mga anak. Can't you see? She's really angry. Og mo nang akong wahisabti. Nga na bang masuko man siya nato? Nga di ba? Siya naman ang makpakita. Bitaw, after the party, wala siya may balik sa atong eskwelahan, di ba? Mao gyud. Wamalagani siya nagtarong upananghid nato. Kalit lang siya gawa. She was supposed to be our friend, right? That's the thing. Wa na ta niya i-consider as friends. Kaaway na niya pagtanaw natong tulo. She even call us traitors. Traitors, trayador. Naon siya naman taon na siya, oy? Ay, mura ba og iya tang gi-blame sa tanang nahitabo karon sa iyahang life? She even said we ruined her life. Naon sa man day siya? And why is it our fault? Og niya pa, ha? It seems nga wa pa siya muundang sa paggamit siyang powers. Nahinumdum mo sa quadrangle? May kalit lang og uwan, di ba? And I think tinuyo ka to. Pero, di ba? Di ba nihon anak kakusgan ang iyang powers? Ambot lang yun ha, kay basta ako. Nahadlok na ko para sa mga bata. Unsaon na lang kung siya mismo makasaksi sa mga abilidad sa atong mga anak. Mamiligro sila. Bitaw ay. O sao man nato pagproteher sa mga bata nga wa matay practice? Ha? O sa may laban nato ni Mayumi? O sa may atong ikasukol? Kung iyang gamitan sa iyang powers ang atong kids? Ang pangutana. Gawas siyang gahom sa tubig. Unsa pa'y lain niyang nakatunan? May lain pa ka siyang abilidad? Basta ang akong nahipawan. Grabe na si Mayumi kung maunay masuko. As in, buutan siya sa buutan niya. Apan, kung siya'y masuko, lisod ng kontrahon. Amput na lang yun, uy. Di dyan ako ma-vibes ay, libog kaayo. Pero sure ko nga, dugay na silang kaila. Silang upat. Mabudang ako na-notice ka ganina. Dili ka ha, good friends dyan sila before? Ay, imposible na, uy. Lahi raman si Miss Yumi sa atong mga mami. Of course, no? Di lang sa personality, hasta sa appearance. But you'll never know. Best friends gid ay sila, bi. Ay, wait. Kung friends sila, unyang atong mga mamis dunay powers, buot ba'y pasabot nga may power sab si Miss Yumi? Oh, hala! Patay! Oh no! At saka ang iyong powers? Siguro nakailas siya nato. Or maybe, nakasense siya sa atong powers. Exactly! Kaya naibawan siya nga may powers ang atong mamis o posible nga ato ning napanunod nila. Oh, dahon! Posible nga masuko nato si Miss Yumi. And she'll do something to us. Dahon! Mao kinahanglang isekreto dyan ni nato ang atong powers, ha? Pero kinahanglang gihapon tang mag-practice. Kaya nga naman, gamitin ba nato ang atong powers against ni Miss Yumi? Well, it depends. If yung gamiton niyang powers over natong tulod, then kinahanglang mangandap ta. Dahon! Right! So we can defend ourselves. Hi, girls. Oh, Miss Yumi? Good afternoon. Good afternoon, Miss Yumi. Good afternoon. I'll probably go. Sige, Miss Yumi, bye. Hala, o di ay, nangita na lang ko si Manu. Ato na sabi ko, bye, Miss Yumi. Ay, nagpabot na sana ako si Mami. Bye, Miss Yumi. Uy, paya no. Nagdali-dali silang pang-ikyas. Nagahatlok na mo ni Miss Yumi, unsa.
Isme? Ay, Rita. Wait, let me add Lucy sa himo na akong group chat, ha? O, daraw. Yes, girls? Di sad mo makatug parehas na ako, no? Orag na pagi kay Powers, John. Kaya natagalan man mo nga wa may katulog, John. And yes, you are right, Rita. Na, bagad kay ko, eh. Ako sad. Unsaon man ni nato? What's her plan? Let's meet somewhere. What? Ha? Kanang minaw nga lugar. Nga kita rang magtikaw-tikaw. Oh, you mean the old place? No. Di na tamo ato pag probinsya. We can meet somewhere here sa city. Okay, sige. Send us the details and we'll be there. Okay. Mag-wait ko. Okay. We'll send you the details and see you there, girls. Ready na ang atong mga kahoy. Sige na, Isme. Give it a try. What? Hala, oy. As if sa'yo na kaayong himuon. Hala, Unya? no? Unsaon man nato pag-fight si Mayumi, ha? Kundi nato gamito ng atong powers? What if I can't do it? How will you know if you don't try? Ay, sige inuwi gani diha, Isme. Ikaw, Jud. Sige na dayon. Sige na, go ahead. Okay, dahom! Kasi? Dalawa! Why nahitabo? Oh my God! Hey! Sakit Ayaw paghilak. Uy, naunsa ka ba, Isme? Saon? Well, maybe we need more concentration. Sama ini. Lucy ang mga dahon ng lupad. Wow! You still have it, girl! Nagyapot kay Powers! Oh, pero limited lagi. Huh? Kana ra ang akong mahimo. What do you mean? Kana ra ang akong mahimo. Unlike before. Oh, sige lang. Keep trying. I'm sure makalupad kagyapon just like before. Oh, I hope so. Ikaw, Isme. Keep trying. Sige na. Okay. Sige pa! You're almost there! Isme! My nails are almost breaking! Pero sige, one more! Here we go! Dahom! Wag yapon! Wait, ikaw Rita. Basin doon na ka na vibes niya about something. Maybe na kay vibes bahid sa plano ni Mayumi. Bitaw, Rita. Okay, wait. Unsa na? Murag may naniid na to. Unsa? Kinsa? Og asa? I'm not sure, but it's like... Si Mayumi ba? Ha? Siya ba ang naniid nato karon? Murag. Unsa? It's Asma. Erin? Hi, Ma'am. Honey? Hi, Manu. Dahom. Ikaw, sad? Jean? Unsa yung gibuhat din ha? Girls? It's already late. May gani kayo ay nahitabo ninyo. May mga powers man submit dito. And we also want to help you Laya. fight against Miss Yumi. Nagkinanglan mi og little practice lang, Ma. What? Okay. Sige. Kay, niya naman gyud mo. Let's form a circle. Come on! Come on.
Nag-abot kit silang tanada. Nakita na ko sa kung huna ang ilang kipukat. Sige. Sige. Pag-practice kid mo tamas ginahawa kay inyo maghakong kontrahon. Tanaw talang kung makalupig pa mo sa kong gahom. Ania. Nilutaw na ko. Niyan ako sa taas ka bahin sa akong nahimutangan. I am the best. Finally, matuman ko na ang akong panimaus. Justice will prevail. Anak, honey, pag-amping siyang field trip, ha? Yes, Dad. Ayaw bayagin mo pagbuwag sa grupo, ha? Yes, Mamo. Dahon. Laya. Og bisan no say mahitabo. Don't talk to strangers. Yes, Ma. Paminaw, ha? Huwag makauman sa mami mo kay may event kini nga giasikaso. Pero abi mo, sayang ka istrikto, para sa kini sa imong seguridad. Yes, Daddy. I know. Don't worry. I can manage. Don't worry, parents. I will take care of your children. And be careful with Miss Yumi. Yes, Mommy. Ariel, honey, Jin, let's go. Bye, Ma. Bye, Mamo. Bye, Dad. Dahon. Take care. Laya. Be good. Have fun. Bye, girls. Yay! We're here! Yes! Girls, come on down. We are here. Faster! Faster! Mr. Lozano, let's do a head count. Yes, Miss Yomi. Student, line up. Iniguman, hinay-hinay na mo sa pagsubay sa hiking trails, ha? Mauni ang atong first stop sa field trip. We'll have the annual hiking first, okay? Oy, ayaw mo buwag sa inyong grupo, ha? Okay, count off. One. Honey, Jane, di ta magbuwag, ha? Ka-awkward ba yung ani, oy? Sige, magsunod-sunod na si Miss Yumi. Bitaw, ay. Dahon. Bitaw, di siya mukuyog sa laing grupo. Kitaragi ang ubanan. Girls, faster! We're almost in a campsite. Muuna po's unahan to lead you. Nag-una na ang ubang grupo ug nagpauwahi ang trio. Karon mo, say akong buhaton. Kini. Ang sign nga this way to campsite, akong gipali ang arrow paingon nga to sa unknown. Into the unknown. Into the unknown. Ay, finally. Yan nagita sa sign. Okay, tana. I-follow na lang nato ang direction. May arrow man going to the campsite. Okay, sige. Let's go, BFF. Dahon. Hey, wait. Where are we na di ay? Uy. Hala. Bitaw. Oo, pala kita maabot sa campsite. Oo, ako'y nakita mga classmates nato og si Miss Yumi. Bitaw, wala si mga signs anywhere. Dahon.
patay kita ni Miss Yumi. Kasabaan na sa taan ni. Oh, kita mo niya? Huh? No. Can't you sense anything, Erin? I'll try. Uy, kubot. Dagan kayo gihuna-una. Di ko makaklaro sa sud sa akong utok. I don't know. What? Unsa naman lang ni nato? What should we do now? Dawang. Dili na lang taagi, oh. Atong suwayan. Basig na sila sa unahan. Oh, sure ka? Basta bahala na. Let's go. Okay. Sa katapusan, masulot tarakyot mo. Ano sa girls? Naglayo-layo na dyan tanda pero ang tadron, may signs nga ni Asila din, he? Oh, bito BFFI. Still grassy ground anywhere. Sao man ni nato? Uwa pa kay na sense ha, Erin? Uwa, lagi. Feeling na ko ba nga giduwaan ta ni Miss Yumi? You're absolutely right. Miss Yumi? Nilo pa siya og nanao. Shocking, isn't it? But I'm sure kiing na nabos inyong mga ginikanan nga may power sa ko parehas ninyo. So let's have some fun. Girls, ang ato mga kauban, padong na sila mapalik sa atong gigikanan to proceed to the next location. Wow! Grabe jug vibes. Pero api nimo, I also have something similar. Pero subtle lang. Miss Yumi. Let's go home. It's getting late. Come on. Go ahead and try. Kalimutan daw kayo! Not so fast! But you're home, children! Here! Mayumi! Puno nga nang imong gibuhat sa among mga anak! Mayumi! The beloved trio are here! My real fake traitor friends! Good! At least di ko ninyo makasuhan kay ni amo aron mo saksi sa akong pag-adapt sa inyong mga babies. Come here, babies. Come to mommy. Dali, bini mo! Don't you want to inherit my powers? We are not interested in your powers. Dahon! Bisan mga bata kami, ug doon na may powers. We're human beings, and we don't want to be like you. Apan di tabo ibalik sa inyong parents. I am your mommy now. I care for you. Ihak ka na sa'yo, Mayumi. We are the real parents, and you have no right to them. Ang respeto o gugma, dili na basta-basta ihatag lang o ilugon sa tao nga dili deserving parehas nimo. Amo ba? Okay. So magkamatay unatan ninyo. Una ninyo mabawi nako ang mga bata. Mami! Okay, kids. Dali. Fine, Mami! Sa kainyong ibaot. Mayumi, please, stop all of this! Nahibaw na mi unsay imong nasukan mo. You said we betrayed you doon sa among nahimo sa victory party, alright? Alright. Mahayo kay nahinomdom mo. Mahayo. We did not intend to make it look that way, Mayumi.
Amo tinguha lang atong hikayuna is for you to be confident. Ha! Og dili na ma-insecure sa imong pagkaikaw. Because we love you just as you are, among BFF. So please, pasiluan namin. Ug ayaw i-apil ang mga bata. Ang imong mga kinugos. Unsa to? Ako silang mga kinugos? Yes, Mayumi! Wak, wak, wak. Bisan ni palayo ka na mo. Still, amo kang lista as their godmother! Ha! Dahong! Godmother? Kaya... I'm sorry. So, I'm their second mother? Sorry, mga grandchildren. Sa sunod kani, sultihimi ko na nood o nasuko ka na mo. Aron ato maistoryahan og tarong. Mao. I thought inyo kong giset up. Pero nakita na ako nga inyong gipawsan ang lalaki nga naghagbong nako sa pool. Let me make it up with you. Karon nga sakad mami ko sa inyong mga anak, I'll make sure nga mahimo silang mga maayong estudyante with my guidance. I love you, mga BFF! We love you too, Miss Yumi!